Dong, kini mga itong kumpus karon. Bahin ni sa Marites. Marites. Mga chismosa. Mga chismis, anak. Chismis. Hinaot ko nga, kana sila, dili magunahon na ito. Tan, kay kinito awit mo ni. Lingaw-lingaw ni. Paglingaw ni. Ang nindot po nga, mo subscribe sila, o mo viewers po, para kita naningkamot mo sa ta. Malingaw, malingaw kita, malingaw po sila. Wa man tay gitumbok na tao. Dili sila totally target ato. Dili gid. Wa man tay Kantar gid, lingaw gid sa naram ni sa tong kanta. Oh, kantar gid. Ay Mga kita wag bunga sa una-una. bunga sa una. Mao na siya. Manang lain pa to dong. Si Marites murag nabun. Oh, nabunog na kay tungod sa mga chismis. Sa nagikulatan na. Wow, gikulatan sa katawhan pa. Ngayon na, si Marites gini kaingon niya. Tungod ang mga chismis, nag-away ng mga silingan. Mao na siya. Kay taho nga taho, di day mao. Karon, ang nahitabo karon si Marites. Tunay ning puli karon. Ano yung puli ro? Nani ni puli? Lain. Ang pangalan niya si Pakita. Pakita. Oh, Pakita ang pangalan niya ron. Unya. Ang gitawag na si Pakita, gitawag og Pakitang tao. Pakita tao. Mo ano sila. Banga sila ga. Magtiayon ra ba sila dong? Magdiayon na. Oh, si Mariano ang yung bana. Unya. Pakita. Si Mariano mo gitawag si Di Mayano. Di may anong tao. Okay, Ya, sundan nato kanta. Sundan nato. Ang title Marites. Marites. Nagasuko ang tanan ni Marites sa among baryo. Kay nagpataka og chismis si Marites nga walay klaro. Nasumbagan na patiran tungod manggod sa mga chismis. Ang gihanukan mao si Marites. Oh Marites, oh Marites, sultihin kami sa imong mga chismis. Oh Marites, oh Marites, ikaw ang inundan sa mong lalis. Ipatawag sa barangay tungod magud sa mga chismis. Ipatukan ni kapitan ang inungdan sa ilang lalim. Itamparos ipabayad tungod manggod sa mga chismis. Ang gihanukan mao si Marites. Oh Marites, oh Marites, sultihin kami sa imong mga chismis. Oh Marites, oh Marites, ikaw ang inungdan sa mong lalis. Nangasuko ang tanan ni Marites sa among baryo. Kay nagpataka og chismis si Marites nga walay klaro. Nasumbagan na patiran tungod manggod sa mga chismis. Ang gihanukan mao si Marites. Oh Marites, oh Marites, sultihin kami sa imong mga chismis. Oh Marites, oh Marites, ikaw ang inundan sa mong lalim. Ikaw ang inundan sa mong lalim.
Para sa mga mga viewers, subscriber. subscriber. Palihog pag-view, pag-subscribe daw sa among YouTube channel, Bangkyod Boys TV. Bangkyod Boys TV. Ug salamat sa inyong Salamat. pag-view. Salamat sa bud sa inyong pag-subscribe namo. Naod nga dili mo mag-pull-an sa among mga salida. Among mga komposisyon. Hinaut ta mga subscriber dili mo mapulan aning among mga Malingaw mo komposisyon. sa among mga kanta. Okay, daghang salamat.